Usay makahuna-huna na lang tanong, kakapoy na ba? Kakapoy na ba? Kada buntag, matanasad, parehas ragi hapon ang dagan sa adlaw. Problema murag dili mahuman, bisan unsaon paningkamot usahay kapoy na kayo paminawon. Daghang damgo pero lisod apton, kayang kwarta dalira kayo mahurot. Nganong ang kinabuhi murag paspas kayo, samtang ako diri hagil lang gihapon ng paningkamot. Pero bawal mo hunong, maskin bugat na ang dughan, kay napahitaw nga nagsalig busa padayon gihapon bisan gikapoy na. Kakapoy na ba? Pero laban gihapon, bisan usay murag wala na'y padulngan. Mangita gihapon ug pusok sa sulod, kay dili pwede nga mo surrenda karon. Kakapoy na ba? Pero kaya pa muabot ra lagi ang adlaw nga malinawon ka. Basta hinay-hinay lang sa biyahe, kay tanan na dunay panahon sa kalipay. Yeah. Magpahilayo sa kasaba sa palibot diri, pero makahinumduman pud ko nga dahan pa ko rason nga nung kinahanglan mo sukol. Barkada ug pamilya kung kusog, maunay rason nga nung padayong gihapon. Bisan kapoy ng lawas ug huna-huna mo bangon gihapon para sa ugmaye. Kakapoy manusa ba? Pero laban gihapon, bisan usay murag wala na'y padulngan. Mangita gihapon ug pusog sa sulod, kay dili pwede nga mo sore